yet fight for selfish reasons. We search for meaning, but fooled by illusions. What went wrong? Why does every day seem to get worse? In the midst of doubt and temptation, God gives us the simple solution. Read the Bible, the Word of God will give you strength to face the challenge of living. Read the Bible, open it, feel it, understand it. It is the source of our hope when life is too heavy to bear, when all seems lost and unclear. Read the Bible and its message will wipe away your fear. Gather all the families of the world and read with one voice. Let God's words fill you with hope. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayan nga nagsutit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Huwebes, Agosto 29, tuig 2019. Sama sa nandan mga higala mga hatod karinyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Akong ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Umukutlo ako ug pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot ako sa mga butang nga may labot ang lungsod. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny De Los Santos sa bakal ng angan o gamay ng atuang partner konsihal Maluuano Inukando Tabar. Ani dayon ng atuang weather report uban kang Joey Figuracion. Mr. Figuracion, may butag. May buntag o sa tanang tagpaminaw sa pagkakaroon, wala na kita bagyo o weather disturbance sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang habagat o southwest monsoon mo ni karon atong weather system na apekto dito na lang sa kasagpang bahin sa Luzon. Og tungod niini ang tibuok ang Visayas, laki pang Cebu makasinati kita sa maayong panahon gawas sa panagtang pagpanag-om ngadto sa mapanganor nga kalangitan. Inubanan lang sa patak-patak nga pag-ulan o localized nga panugdog o kilat. Samtang kasarangan ngadto sa kusog nga paguro sa hangin gikan sa habagatang kasagpan, mo ning magpasulabi sa tibuok ng Visayas, di na doon kitay kasarangan ngadto sa pagkabayron nga kadagatan. Ang atong forecast temperature sa Cebu nagagikan sa 26 ngadto 32 degrees centigrado sa atong adlaw mosalop po niya nga 5:55 sa hapon. Ug sa dugang nga kasayuran bisitahon ang among website bagong.pag-asa
www.dosp.gov.ph. Maakaroon na itong latest, gikan din sa pag-aasa Mactan. Joey Figuracion, dagang salamat. Salamat Mr. Joy Figuracion sa mga weather report. Ano yung kini mga front pages sa mga pamantalaang lokal o national? Una-una ko ang Sunstar Daily. Deadly ferry fire. Where was Coast Guard? Super balita sa Sunstar, barko na sunog, tulo patay. Duha kahamtong, usa ka bata hinungdan sa sunog gitino. The Freeman ship or 3 as boat catches fire. Ship traveled from Cebu to Dapitan. Banat Diyo sa The Freeman, barko na sunog, 245 na luwas, tulo ang patay. Philippine Daily Inquirer, China Fishing Group apologizes to the Philippines. The Philippine Star Palace says, Pogo ban up to Congress. Bawat ito mga front pages sa mga pamantarang lokal o national, mubalik ako karong taon-taon. Aron sa pagkatun kanina sa mga balita nga nahipo sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Talon Herbal Capsule Food Supplement. Maayo gayud, pang proteksyon. Isa ka kapsula lang kada adlaw. Adunay sangkap nga saluyot nga pang anti-cancer, malunggay, gutukola, banaba, sambong, ginseng, makapabasko sa atong lawas ug sa atong body organs ug immune system ug antioxidant pa. Talon Herbal Haplashes Oil, maayong panghaplas sa mga buntis. Adunay sangkap nga 25% tuba-tuba. Kinira ang herbal oil nga adunay sangkap nga Talon Herbal 3 nga adunay scientific name nga Bridelia plant. Makita lamang dinhi sa Clarin, Misamis Occidental. Epektibo jud ni nga haplas. Talon Herbal Haplashes Oil. Antifungal, adunay mga sangkap ng mga herbal sama sa madri kakao, asunting ug uban pa. Epektibo alang sa mga ringworm, kunbun-e, nuka-nuka, hadhan, athlete's foot, bugas-bugas, kurikong ug uban pang sakit sa panik. Sakit sa panik, pagliksik. Ang produkto sa Talan, garantisado, epektibo. To see is to believe. Approved sa FDA kun Food and Drug Administration ug sa ASC kun ADS Standards Council. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Come 2021, the Philippines will celebrate 500 years of Christianity. Here in Cebu, the cradle of Christianity, Cebuanos will celebrate the gift of faith through Pagsangyaw 2021. Pagsangyaw 2021 is a massive, extensive, and creative evangelization campaign. Be involved, express your faith, and share the gift of faith. Lacto Puffy Health Alert. Likayi ang flu.
Usa sa gikahadlokang sakit karon ang flu nga makuha tungod sa pagbag-o-bag-o sa panahon. Kung healthy ang imong immune system, adunay igong kusog ang imong lawas sa paglikay sa mga sakit-sakit sama sa flu. Ang pag-inom kanunay og Lacto Puffy Health Supplement magpapaligod sa atong immune system. Likayi ang sakit. Inom kanunay og Lacto Puffy Health Drink and bring health into your home. Pananakit ng Nasunaya na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa talan Haplashes Oil. Going! Agoy, ang haplas. Haplas. Nakwitala no. Oh, salamat. Bilis lunas ang taglay. Ug padayong gigamit sa kadaghanan. Away ayo. Klasibay, basag na lisa. Bawat haplos Kini. na may tala na plasyos. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa buong maing buntag Pinoy ug aniya na kini atong mga balita. Kanahin po sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Naguna sa itong mga balita karong buntaga, Talisay City Performing Arts ipangan ngadto sa mitaliwan nga konsehal sa Talisay City, Julian Tebandaan. Kinaron sa pag-ila sa natampo sa konsehal sa Dakbayan, samtang gihulagway sa konseho nga usa si Daan sa mga konsehal sa Dakbayan nga magkapahiusa kanila. Ang kasayuran, yato ni Femery Dumabo. Ang kaminungdanon sa iyang kinabuhi, dili lang isip maglilingaw sa entablado o diha sa radyo, kundi siya mga natabangan isip sa kakonsihal o sa kayano nga Talisay nun. Ang unod sa gipasar nga resolusyon sa gihimo nga special session sa konseho sa Dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Isip pagpasalamat sa mga natampo ni Daan. Gilagway ni Vice Mayor Alan Bukaw nga si Daan diha sa iyang pagkakonsihal panahon sa Caucus, magpakahilom lang siya. Pero kung kini ang motingog, usa ang tingog niini sa hatagan o gibugaton. Ug gabisan kung sila usa lang ka partido, apan na gihapon sila dildayon nga mauyunan. Usa si Daan sa muhimog paagi, paghimog iyang kaugalingong interpretasyon ug muhatag sa iyang opinyon. Nasagad paminawon og tahuron, mosilyo sa nahuna sa konseho. Dugang pagulagway ni Bukaw nga pasensyoso si Daan, maghilumra, pero kung matingog na, aduna giunod. Specialization. Number 3, nakalain-lain og ambisyon. Puro na politiko. So, kato siya, usato siya sa ako yung sungkoon og mga maayong hunahuna. Kato yun siya ibutang nato kintang musilyo sa unsay maayong hunahuna sa konseho. Kung doon ay mga kaygayunan nga na ay mga konsehales nga dili magkadimao ang ilang hunahuna, kato siya mo ay muhimo og iyang kaugalingon nga interpretasyon, unya muhimo siya iyang kaugalingon nga ibutang natong opinyon. Unya kasagaran sa iyang opinyon, 100% maog ito'y ibutang natong tahuron sa tanan. Gawas sa gipasar nga resolusyon, pagpasalamat, pagpakitag dakong respeto ug pagpadangat og simpatiya ngadto sa nabiling pamilya ni Daan. Naglaraw usab si Bukaw nga isugit ngadto kang Mayor Gerald Anthony Golias nga pangalan sunod kang konsehal Daan ang kasamtangan nga Talisay City Performing Arts ngadto na sa Julian Tebandaan Performing Arts. Iya usab banhawon ang boto unta nga ipalabang ni Daan sa usa ka semana sa wala pa kini madala sa tambalanan. Ang resolusyon kalabot sa pagbuhi sa baile diya sa syudad sa Talisay. Performing arts din sa atong Dakbayan sa Talisay. Sama sa Didolfe, ato lang sa siguro nganlan og Julian Tibandaan Performing Arts. Kay kumoingon tag-arte, unquestioned naman gitong iyang talento niya to. Pakatawa, sayaw, kanta, drama, all in one ba? So, dili siguro sa bati kung atong tawgon og
Julian Tiban Daan Performing Arts. Ugma sa alas 12 sa udto dadunang lawas ni daan sa People's Hall sud sa Talisay City Hall. Aron katagan og higayon ng mga kawani sa kagamhanan sa Talisay nga makahatag sa ilang katapusang pagyukbo. Sa gabi himuon ang necrological service. Ug sa alas 2 Biyernes sa hapon ilubong ang konsihal ug ilado nga radio personality Konsihal Julian Tiban Daan diha sa pribadong samang sa barangay Kansuhong. Famary Dumabok, CCTN News. Tugang balita, multi-million peso rehabilitation project na nag-cover sa 150 ka hektarya sa Buhisan Watershed isudan kagahapon. Gawas nga maprotehan ang Buhisan Watershed, mapalambo pa ang paghigugmas kiniyahan o ecotourism sa maong proyekto. Ang detalye ay hatod ni Decime Padilla. Gitawag kini og Cebu A Park ang maong proyekto sa ka-integrated corporate social responsibility nga initiative sa Aboitiz Business Unit nga nag-operate sa Cebu. Ang grupo ni establisar og nagkalain-laing A Parks lukop nasod usa ka nationwide effort pag-establisar og sustainable environment programs pinaagi sa adopting, rehabilitating ug developing protected areas nga mahimong ecotourism hubs lukop nasod. Gipang nantawan nga ang Cebu A Park project mapatuman sulod sa 5 ka tuig ug dili mo menos sa 20 milyones pesos ang gasto. Naglangkob kini sa reforestation sa 150 hectare adopted area, disaster risk reduction management training ug livelihood training alang sa people's organization sa dapit. Si Aboitiz Foundation First Vice President ug COO Maribeth Marasigan, Visayan Electric Company COO Anton Marie Perdices, Jose Antonio sa BPSP ug BPSP Director for Operation Elvin Ivan Oy mipirma sa Memorandum of Agreement alang sa year 1 sa proyekto nga moabot sa 3.2 million pesos. Sa maong pinirmahay na ang presensya sa representante sa upat ka barangay nga covered sa watershed area, Buhisan, Tuong, sa Pangdako ug Pamutan. Mitambong sab sa maong kalihukan ang mga representante sa nagkadaayang people's organization sa lugar. Ingon man ang mga representante sa nagkalain-laing Aboitiz business units nga nag-operate sa Cebu. Gawa sa pagtabang nga protehian ang Buhisan watershed, ang COO sa Visayan Electric Anton Marie Perdices niasoy ang proyekto mag-promote sa paghigugma sa nature ug ecotourism, human ang electric utility mo ay mangulo sa pag-establisar og butterfly sanctuary sa lugar. And because it's already been identified as a watershed, so we have the dam close to here, so we're trying to find areas with assistance through PBSP and to identify where the real necessary needs for reforestation. Sir, ang 9 million is diri lang or katong The whole Philippines, nationwide. Diri sa I'm not sure really what the target is, but we try to plant as much as we can every year. We have our annual tree planting as a Aboitiz group as whole, but then all the different individual companies as well do their own individual group CSRs and plant here and in different parts of Cebu also. Where do we get our seedlings? PBSP is the one who provides it for us. Dakip sa maong 5-year project maong pagtukod og hiking trails, watchtowers alang sa bird watching ug natural fish spas. Si Jose Antonio Aboitiz sa BPSP sa iyang bahin nagpasalamat sa Aboitiz Group sa padayon nga paging partner sa organisasyon alang sa mga proyekto nga nagtinguha sa pagproteher sa watershed area. We have been tapped. As you know, we've had a long partnership with the Aboitiz Group of companies, as well as Visayan Electric. And Buhisan has long been a very important resource for the city of Cebu, especially after the Buhisan Dam was completed in 1910. This is the Buhisan Watershed Forest Preserve, and there have been various interventions that have been done by PBSP over the years in this area. Therefore, we are already familiar with the communities here, particularly the barangays that were represented here today, Buhisan, Pamutan, and sa Pangdako. And it is in working with these communities that we are able to gain traction and achieve more along the lines of what our
partners need and want. Samtang si Konsyal Ninita Bako sa barangay Pamutan na lipay sab sa mong kalambuan nga nahitabo sa ilang barangay. Kung di pa sila gitabang kay kung wa sila dili murag di sad mi maka kuan jud naginanglang gyud ka ng assistance ba sa gikan sa mga lain-lain nga mga agency mga labi na gyud sa kanang kining PBSP dako gyud kay ni kani ganing dapita usan is ilang gitabang dinhi. May Padilla, CCTN News. Sa laing balita, unom ka mga Chinese tourist nga ilawag unta sa laing mga langyawng insect nga customer naluwas sa Nakbayan sa Lapu-Lapu. Tag 30,000 pesos ang bayad sa matag babae bugti sa lawas ng kalipay. Ang kasayuran niya ni Arvy Veloso. Unom ka mga Chinese tourist ang naluwas sa kapulisan sa pagkalawog niini sa mga langyaw diha sa usa ka rest house sa barangay Bangkal sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sigon ni City Mobile Force Company Commander Police Lieutenant Colonel Dexter Calakar nga nakakuha sila og mensahe gikan sa usa ka concerned citizen mahitungod sa mga illegal nga kalihukan sa mga langyaw. Giingong nag-abang ang usa ka Chinese handler nga si Zhang Juan, 30 anyo, sa maong rest house sugod ni atong buwan sa Abril ning tuiga. Saysay ni Calakar nga ang unom ug lain pang mga Chinese nga mga babae ang ilawog sa mga Chinese ra usab nga mga bisita sulod sa mga hotels bugti sa 30,000 pesos. Nagkontrol ang isang usa ka like handler, nagkontrol sa mga babae nga i-offer niya sa mga kuan sa mga foreigner. Pasok na gud siya sa violation sa atong balaod. Naila ang unom ka mga biktima nga sila si Sanling 38 anyos, Hedandan 26 anyos, Morong 25 anyos, Chen Zikin 32 anyos, Liang Detang 32 anyos ug Tang Jiu 27 anyos. Naglisod pa ang kapulisan sa pagsabot sa mga langyaw sanglit Mandarin lang o pinulungan sa Chinese ang nahibaluan ni ini. Wala usay mga dokumento nga gipakita ang mga turista gawas lang sa mga passports ni ini. Nagduda na ang kapulisan nga duna pay laing mga kaubanan ang maong grupo sa laing mga rest house nga susama usab ang binuhatan. Hinungdan nga subsub ang pagsusi karon sa kapulisan alang sa pagsubay sa mga kaubanan pa ni ini. Ang unom ka mga babae gi-turn over na sa kapulisan sa Chinese Embassy samtang mag-atubang og kasong anti-human trafficking ubos sa Republic Act 9208 ang handler ni ini. Arvy Veloso, CCTN News. Katapusang balita, Cebu Provincial Veterinary Office nitanyag og libreng serbisyo ngadto sa mga pet owners. Ang kalihukan tipik gyapon sa pagsaulog sa ika-450th anniversary sa probinsya sa Cebu. Ang detalye ay atod ni Chris Ligan. Way panunuot kining mga iring nag-injeksyonan sa pagpakatulog samtang gihimo ang pagkapon kanila sa mga veterinaryan sa probinsya sa Sugbo. Ang libreng serbisyo nga gitanyag sa Cebu Provincial Veterinary Office tipik sa 450 katuig nga kasumaran sa paghimong probinsya sa Sugbo. Gawa sa pagkapon sa mga hayupan, dunay pagbakuna sa anti-rabies, pagpurga, paghatag og bitamina ug uban pa. We prioritize government employees. Ato na silang gipahibaw although kasabot na nga dili sila ingon nga makadala gyud dayon no considering yung trabaho karon but aside from the workforce nga naa sa government dire we also invite mga tao nga constituent sa Cebu City nga ganahan mo abil sa serbisyo kay I think ang laing tumong sa ilang kalihukan mao ang paglikay sa rabies ug ang pagdaghan sa mahayupan nga pasagda na lang hinuon sa matag iya. Hinuon gibutyag ni Dr. Maestrado nga sa ilang records wa pay tawo nga apektado sa rabies gawa sa mahayupan nga dunay na positibo. Pre-consultations then kani nga part diri inyong nakita is that part of our population control manang giingon sir nga ligit or spay. Nakita niyo sa tarpaulin. New term mo na yung magkapon, sir. So, this is actually part sa programa na to sa rabies prevention and control sa nga ado na tayo kahimuon nga spay and neuter activity like. Nasairan nga dunay nasudong balaod og ordinansa ang sagad sa malokal nga kagamanan magpahamtang og multa sa matag iya nga mapakya sa pagparisto pagpabakuna sa ilang mga hayupan. Chris Ligan, CCTN News. Bawkat ang mga balita na nahipo sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nabati o nakita sa CCTN Channel 47 o sa Radio DYHP. Dugang kasayuran, tiyari ka muna sayo na sabni ini, nga usa ka barko na sunog
Doon na hinooy na salbar nga 245 ka mga tao, apan duha ka senior citizens ug usa ka bata ang namatay sa pagkasunog sa MV Light Ferry 16 atong Martes sa gabi, Agosto 27, sa kadagatan sa Dapitan City, Zamboanga del Norte. Muabot og 245 ang gilistang survivors, apan sa opisyal nga manifesto dunay sakay nga 239 dana ang mga tripulantes barko sa pa overcrowding. Ang barko gikas lungsod sa Sambuan sa Bagatang Sugbo, sukway sa sayo nga mga taho, wa pay klaro kung doon na ba'y missing, kay ang nangaluwas nga mga pasahero na nubra na sa natala nga manifesto sa barko. Mga survivor gipapuyo si shipping company sa duha ka mga hotel sa siyudad sa Dipolog, samtang hatagan ng matag-usag 10,000 pesos nga assistance aron magamit ilang pagpauli. Ang nangamatay gila nga sila si Chloe Labisig, usa ka tuig sa katuig pentaon nga bata, Danilo Gomez, 60 anyos, o Ronaldo General, 65 anyos. Wa pamatino kung tagadiin ang tulo, apan sa interview sa usa ka sibianan, si Labisag ug ang usa sa duha ka mga hamtong mga pasahero sa series bus, usa sa mga sakyanan nga kargas barko. Base sa inisyal nga pamahayag sa Light Holdings Incorporated, kamay mother company sa Danilo Lines Incorporated, operator sa barko kagahapon sa udto, Miyerkules, Agosto 28, aduna kini karga nga 201 ka mga pasahero ug 38 ka mga tripulante. Sa kayusab nini ang rolling cargos, sama sa 7 ka mga 10-wheeler trucks, 13 ka 6-wheeler, 9 ka 4-wheeler ug 5 ka motor bikes. Subay nini ang tipamaba sa Coast Guard District, Central Visayas, Lieutenant Junior Grade Michael Encina nagkanayon nga ang barko ni Bias Pantalan sa Sambuan pasado alas 6 sa gabi natong Martes. Sa inisyal nga impormasyon, kailangan dawat gikan sa Coast Guard Sambuan ang Light Ferry 16 nituman sa gikinahanglan nga safety certificates. Nakakuha sa impormasyon ng Philippine Coast Guard 7 sa Coast Guard Dapitan ang sunog nagsugod sa engine room sa MV Light Ferry 16. Apan imbestigahon pa kini. Matod sa management sa shipping company, ang National Bureau of Investigation, NBA 7, gustong imbestigar kaysa niaging tuig, doon na nakuhang mga armas o bala nga gisuwayan sa pagpalusot sa kaisusa sa ilang mga barko. Wa nila gisalikway ang posibilidad nga usa kini ka sa mga hinungdan sa sunog. Usa sa mga pasahero nga si Fred Castro sa iyang social media post, miingon nga siya ug ubang mga pasahero na luwas mga tulog gikan ngadto sa 4 ka oras ang nakalabay sa nga fast craft apan sila nakaambak na sa dagat. Dihang ni post si Castro og video sa Facebook mga alas 7 buntag sa Miyerkules. Nagkayo pa ang barko, matud niya why Coast Guard personnel ang ningluwas kanila. Gidasunan usab kini ni Alan Barredo, pasahero sa Fastcat, nga ningluwas ubang mga pasahero. Ang Fastcat gikan sa Dapitan City padung sa Dumaguete City, ilang nakita ng barko mga alas 2 kadlawon sa Miyerkules. Mga 40 minutos ilang paglawig. Nakadawat ang Fastcat sa distress call sa barko sa Light Ferries, matud ni Barredo sa online interview. Ang Coast Guard ipasabot nganong wa gyud barko nilang niabot. Immediately upon the receipt of distress ng Coast Guard Dapitan around 11 p.m. kagabi, nag-respond na agad sila. So happened lang siguro yung vessel kasi ng Philippine Coast Guard doon nasa Cagayan de Oro pa. So it takes time. Kaya ang ginawa ng Coast Guard Dapitan natin doon, tinap nila ang other shipping doon to respond immediately doon sa maritime incidents in Sina nagkanayon. Mo dining ang reklamo ningon nga hain man Coast Guard, wa man makatabang ang Coast Guard ni adtong nga tao nga nangambak na lang sa kadagatan. Si Light Holdings Incorporated Chief Operating Officer
Fernando Inting nagkanayon nga giatiman na nila ang mga pasahero nga naluwas. Doon na sila ting nagipadas ni Polog Branch aron masiguro nga matiman ang panginahanglanon sa mga pasahero. We are still facilitating our passenger and our crew. Some are already brought to the hospital for checkup, and the rest already checked in the hotel. And some now lately willing to go home, and they are asking what can we assist them financially, especially over the belongings na sa mas barko ng kadayon si Inting. We instructed our Dipolog branch to give them 10,000 pesos each passenger to those who want to go home. So at least meron silang pamasahe, and maybe they can buy temporary clothes so they can go home dugang ni Inting. Taga 10,000 kada usa ang gustong mo pauli. Ila usab gibutyag nga mo tabang ang NBI 7 og imbestigar sa panghitabo tungod kay posible na dunay mga armas ug bala nga gipayuhot agi sa barko kay nasakmi usab kini adtong nakalabay nga diha pa lang sa pantalan sa Sambuan. They want to join the investigation. Maybe there's a possibility. Alam mo naman, going to Mindanao yun, si Inting nagkanayon. There were instances before our security in the vessel intercepted persons bringing firearms and live ammunition. It happened twice. Kaduha yun ay, we're not discounting the possibility suma ni Jonathan Imboy, Vice President for Operations sa Light Holdings Incorporated. 245 ang naluwas, 2 ka senior citizens ug 1 ka bata ang namatay sa pagkasunog sa MV Light Ferry 16 etong Martes sa gabi dito sa kadagatan sa Rapitan City, Zamboanga del Norte. Mao kada mga higa nga tulipos ng kasayuran ug ari kita ni ining gikagugtan nga Cebu City Sinulog Governing Board nga ibugna ni Mayor Edgardo Labella pinagi sa executive order. Kay mireklamo man si Vice Mayor Mike Rama o sa iyang reklamo mga higala mingon siya unsa pa man mura mag-inutil naman kuning Sinulog Foundation Incorporated kung buto naon sa pagtukod nining governing board. Karon mitubag na si Mayor Labella ngano nga gitukod niya ang mao nga Sinulog Governing Board. Suba niya nga ang Sinulog Governing Board mao kini mutan-aw, mubantay sa tanang mga kalihukan sa Sinulog Festival. Apil na ang cultural o religious aspect. Explain ni Mayor. Unya, suba pa sa atong nasayran dire sa iyang eksplikasyon nga si Rama, wa manggod. Nireklamo mas Rama kay wa kuno siya konsultaha. Usa kinigi forma kining maong governing board. Sila Labella nagkanayon nga iya kaning responsibility nga ang tanan nga mga kalihukan, ang tanan nga may kalabutan sa Sinulog ila nga matan-aw mabantayan. Doon ay obligasyon ng syudad sa pagtan-aw ang entire Sinulog celebration. Apil na ang celebration, apil ang religious activities that there would be peace and order, response on emergencies, traffic. That's why there has to have a body that will address to all of these from the local government. Suba niya, nga isip mayor, o mga igalang pintok ining pagtubag, isip mayor, I have that duty to see to it that all these concerns will be addressed. I'm even happy and glad that the Vice Mayor is the chairman of the Sinulog since we can work well together. Ingon siya nga issue dili maka-afektar sa relasyon nila ni Rama ug iya kining idiskuter ang tanan uban sa Vice Mayor kung magkita sila. Si Labella mo pay pag-abot gikan sa murag Bangkok man tingali basta sa overseas mga higara. I don't think so. I am happy
Now he was elected as chairman. We can work this together, especially on concerns on traffic, security, and I hope that I can talk to him over this so that there would not be misunderstanding. I don't want that to happen. Kuba nila Belia, mag-istorya kung Mike Rama, kung Vice Mayor Mike Rama, di ko gusto nga dunay dili pagkasinabtanay. He said Rama would still be part of the Sinulog Governing Board since it will accommodate 5 trustees gikan sa Sinulog Foundation. Sa ato pa masuyop kay ang Sinulog Governing Board, ang mga sakop nini among others, 5 ka mga sakop sa Board of Trustees sa Sinulog Foundation Incorporated. O usa ni ana nga iyang kuhaon sa 5 si Vice Mayor Rama muna gipasabot ni Mayor Labella. O ang syudad maghatagan og 20 milyones hangtod sa 30 milyones ngadto sa Sinulog Foundation alang sa festival. Mao ni nga gusto ming mahibaw sa tanang mga kalihukan nga i-undertake sa foundation. For instance, ang syudad wa masayod og pila ka mga stalls ang gitugutan sa pagpamaligya sa mga kadalanan ug pila ang kwarta nga nakita nini. For so many years, the city has no knowledge how much of these were generated, so there has to be some kind of accountability because anything that is being collected is imbued with public character. That is why the city has its obligation to really look at it, Suma ni Labella. Considering it is his first time to be mayor si Labella ng Ganayon, gusto siya nga doon proper accountability in all aspects of the Sinulog Festival. Karon pa man ko anay, I want to look into all of the aspects of accountability kay naay isuod nga kwarta for the Sinulog activities. I think it is imbued with public character. The governing board, aside on the concern of traffic, security, disaster preparedness, it is the local government through the board which has the authority to address these concerns because dili man ka maka-expect nga ang foundation ang manawag sa police, sa NBI, sa fire department, sa Red Cross, and other agencies. It should be the local government. It is the duty through the mayor and the governing board to look into these concerns. Muna, ang Sinulog Governing Board functions nag-apil sa pag-organizar niining mga Sinulog festivals o sa pagtanaw sa katumanan niining mga kalihukan sa Sinulog. Labi na yun ang peace and order leading to the festival in coordination with other concerned offices, agencies, and stakeholders overseeing the Sinulog Foundation Incorporated and the EXICOM, since the board is a policy determining and regulatory body, reviewing and approving all resolutions and actions of the Sinulog Foundation Executive Committee and performing other functions. Ato pa, ang tanan ng mga resolusyon sa Executive Committee sa Sinulog Foundation Incorporated kinahanglan nga muagi o aprubahan pa nining governing committee. I don't know kung matagbaw ba si Vice Mayor Mike Raman, ini mo eksplikasyon ni Mayor Labella. Dia dari kolom ni Aven Piramide na question niya nining Sinulog Board. Nakakuha ko siya og photocopy, og ang document that I got is entitled An Executive Order Creating the Cebu City Sinulog Governing Board and Specifying the Functions Thereof. Muna itong isgutan mga higala, nagipirmahan ni Mayor Labella. I believe na maukining maong dokumento ang nahipatik sa mga pamantalaan. It is odd. Executive orders in the nature are also considered laws. And when they are published, they are given numbers. Sa ato pa kung ipublikar kining executive order, doon na ni number. Secondly, it is likewise not dated. Wa pag-ipitsta ko ng executive order. We will never know when this order was issued. Why the office of Mayor Labella is rather careless as to allow the release
of an important document that seems to be tainted escapes me. Wa ko ng numero, ang executive order, executive order so number so and so, o wa say date. Well, it could also be possible that one of the copy that I issued is without number and date, and all other copies will complete with materials particular, to borrow a term used in negotiable instruments. Ingon si Aben Piramide nga tingaling ang iyang nakuhang kopya mo way number niya way date tingaling ang uban na. Si Mayor Labella ni order sa pagtukod ining formation, organization, or creation ni ining Sinulog Governing Board. So Section 4 of said executive order, among the enumerated functions of the board is to organize the Sinulog Festival. It seems that it will now be the city government to handle the Sinulog. From now on, the Sinulog, according to Mayor Labella's order, will apparently be a city government activity and no longer that of the private corporation called Sinulog Foundation Incorporated. Atong klaro ko na, nga kining ako maning gigiguwa ko sa akong kolong uba, nga kining Sinulog Foundation Incorporated is a non-government organization or a private organization, whereas kining Cebu City Sinulog Governing Board is a government organization. From now on, the Sinulog, according to Mayor Rivera's order, will apparently be a city government activity ug dili na ang private corporation na Sinulog Foundation Incorporated. This is where I am worried. A legal issue is brewing. The Sinulog has always been an undertaking of a private sector. Such concept was, and it continues to be, to insulate it from politics, principally for the purpose of holding this extravaganza. The Sinulog Foundation Incorporated, as incorporated, I am shown a Securities and Exchange Commission certificate of registration in number 132755 na nagpakita that this foundation was recognized as of July 25, 1984. The original Board of Trustees was composed of Florentino Solon, Ronald Duterte, Ramonito Durano III, Paterno Luim Sr., Esteban Go King, Francisco Benedicto, Augusto Go, Joseph Gaisano, Lim Leo, Segundino Go, Anos Fornacher, Jose Garcia, Armando Martinez Jr., o Jose Lardizabal. Why question ining mga tao sa mga paniya, including those who have crossed the barrier, as honorable people, including those who have crossed enrolled people to share their wealth and time for the city. Thus, ever since the foundation managed and organized the Sinulog, the city government provided support only. Unfortunately, the situation is poised to change with the issuance of the EO. Lain nga worrisome provisions sa executive order ni Mayor mao kini sumapa ni Aben Piramide. As a policy determining and regulatory body, the board shall oversee the Sinulog Foundation Incorporated. There is a legal issue proceeding from this provision. How can the board, a creation of the city government, oversee or even regulate the foundation when the latter is not a city government agency? This oversight function grows to be a monster when the board is empowered to review and approve all resolutions and actions of the foundation. To me, this legal formulation is flawed. Ang iyang pangutana ni kanhi Konsehal Aben Piramide is, unsaon man ang usa ka city government agency sa pag-review o pag-aprobar o dili baka pag-aprobar sa mga resolusyon sa usa ka private foundation, sa usa ka pribadong pundok. Kini sayop sumaapa niya. Before these issues throw any monkey wrench in our Sinulog, an imperialist world-renowned festival, I suggest that the legal minds in the office of the mayor take a second look at this order. Muna mga higala ang may tungod ining governing board. Mao ni iya nga unsaon man kuno approve o disapprove sa mga resolutions, pag-review sa mga resolutions sa usa ka private group nga mao ang Sinulog Foundation Incorporated
sa usa ka city government agency. Sa may labot ko ng gobyerno ngadto sa private institutions such as the Sinulog Foundation. Ako ang pagutanan ni mga higala is, I don't know, kung ang mao nga Cebu City Sinulog Governing Board makadawat ba og hinabang gikan sa Cebu City Government. Ang ilang hinabang is 20 to 30 million pesos matag Sinulog Foundation Festival o Sinulog Festival. Karong tuiga, karong sunod tuig 2020, another 20 nga to 30 million, kadaghanan 25 million. Makadawat ba ang mao nga governing board when this is a government entity, a government organization? Ang ako naibawaan ini kaniadto mga higala, nagitukod kining Sinulog Foundation Incorporated tungod kay ang kaniadto nga grupo sa gobyerno katong pinaagi lang sa committee sa Cebu City nga maoy mupadagan ining Sinulog Festival. Dili makadawat og kwarta gikan sa gobyerno. Nga naman, because there's a separation between the church and the state. The Sinulog, whether they interpreted that, whether this is a Mardi Gras or whatever you call it, a festival, but they believe that this is a religious affair and that the city cannot donate, cannot support a religious affair. Daw na nga gi-form kini dili maka sponsor og activity ka relihiyoso ang gobyerno ya mukuha pagig kwarta mismo sa city government. Morning giporma ning Sinulog Foundation Incorporated nga makadawat sila og amot gikan sa city government, provincial government og diin pang local government units, makasolicit sila og mga sponsors and so on and so forth. Mauna ang Sinulog Foundation Incorporated karon mahimo ba kini sa governing board? That's akong question. O nga isa ng tubagon. Kaya undili, kung saan mapaghimog festival o guway kwarta. Balik ko karon taon-taon, humaning pipila ka pa hinumdum. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Nasunayan na, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa talan Haplasius Oil. Sud manginubo isip kargado, hago kayo ang lawas. Kining may idadata, andaran sa taitis ug liuma. Salamat na lang kay dunay talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod o kabaga. Naanda na ako nga haplasan na ako og talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa talan Haplasius Oil. Huwag kang agriwatism, arthritis ug pagpanakit sa karawasan sa talan Haplasius Oil. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Lactoplant Growth Enhancer and Promotant is carefully formulated to enhance plant growth and improve the quality of flowers and fruits.
It contains all natural and organic ingredients produced under the natural process of fermentation. Lactoplant contains the beneficial lactobacilli strain. These bacteria strains are widely recognized to be beneficial to the host organism in many ways. Lactoplant is a nutrient-dense suspension of beneficial organisms. Studies, trials, and other testimonials have shown that lactoplant can suppress plant pathogens in soils, contains nutrients essential for plant growth, and increases its resistance to pests and diseases. It also acts as soil and compost conditioner and can be used as deodorizer and vegetable and fruit wash. Tuig 2021. Sa ulugon ta ang ikalima kagatus ka tuig nga kasumaran sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Cebu. Agi og pagpangandam nining dakong kasaulugan gilusad ang programa Pagsangyaw 2021. Usa ka mabulukon nga kalihukan sa pagpaambit sa gasa sa pagtuo. Madungog diha sa mga parokya ug lain-laing pundok gipasiugdahan sa mga laiko dinhi sa Archdiocese sa Cebu. Gidapit ang tanan sa pagsalmot niini sa bisan unsa nga paagi. Ipaambita ang gasa sa pagtuo. Hello friends, ako si Sam Costanilla. Mudapit kaninyo nga kuyugan kami samtang among ipabati kaninyo ang mga awit nga iya sa kagahapon nga dili ikalimtan bisan sa kadugay na sa panahon. Down Memory Lane. Dinhi lamang sa atong programang Till the End of Time. Kung kiniusap si Ate King, atong labason ang inyong kinahang ng mga romantic love songs matag Huwebes alas 10 hangtod sa alas 11 sa gabi dinhi lamang sa CCTN Channel 47 till the end of time. Remember, it's a date. So take my hand, it's sweet to and tenderly say that I'm the one you love and wait for till the end of time. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming hello sa buong maing buntag Pinoy. Sa tiyo mong ingon, doon na kayo puno niling simulog. Wala, nagkaroon lang ko while nag-prepare ko ba, before ko nilingkod nga, naghisgot ka sa giingon ni Attorney Aven Piramide, murag, dili sad siya, kung tinuod bang gani nga, ang kopya nga na niya, I just hope and pray, no, nga ang kopya nga ng Attorney Aven, is the copy nga draft lang. Draft lang. Kaya kung katumang gay ng final, unya, why number, Goy date. walay date, kanang, murag, malain pa minawon kay, remember, he's been, Mayor Edgar Labella has been in office for a long time, not as mayor, but as a legislator in the city council and as presiding officer of the city council by virtue of his being vice mayor. So, murag, lain pa minan. I hope lang nga kanang sakto ang pagtuo ni Attorney Aven Piramide nga ang naa niya, dili ang copy nga ipagawas gyud. Pero, on the other hand, sad mag-wonder sad ka, why would you have that nga walay pizza or walay kuan? Ang iyang
esplikasyon ni Mayor Rebella is gusto niyang ibawan ang transparency mo yung gihingan lang. Dato pa ang tanan, apil na, ang mga kwarta nga makuha, makita, unya, ang basta, and so on and so forth, tanan yun. But, on the other hand po, kung kana manggoy punto, mapiktuhan ang capacity of the group, whatever you may call it, be it the board or be it the Sinulog Foundation, to request and to receive donations, because when you are already a government entity, there are limitations to donations. Kaya di man ha, kuan. Wala ka pasabot. Can a city government group, agency, or whatever you call it, like the governing board, solicit and be given donations, assistance, or whatever you call it, sa usa ka kalihukan nga mayon na to relihiyoso, whether you like it or not. Mo man ni akong nahibawan ka nitong gitukod ni Sinulog Foundation Incorporated tungod niya ng maong problema nga dili makadawat. Oo. So, mauna, lain pa is how can kuno a city government agency oversee and review resolutions of a private group such as Sinulog Foundation. Plus, if the point was just on transparency, I remember nga, every time na sinulog, ang Sinulog Foundation mo hatag man og kwintada nga to sa mayor by his being the city mayor, og unsay kwarta. In fact, in the last Sinulog, mo bitaw to gipasiatab ni adto ni former Mayor Tommy Osmeña nga nalipay siya kay dako kuno og na save bato or something kay dunay say changes nga gipatuman. So kung transparency lang ang reason, because that would be the safest reason, kay ang other reason nga kanang posibleng or nakuha sa mga tao paggawas ana nga board is mura na blindsided si Vice Mayor Mike Rama anang puntuha unya murag ni samot na sad og sibaw ang mga huhungiho nga dugay na kaing naa nga kung edipisyo pa ang ilahang grupo o ilahang partnership murag nakita na kuno ang mga liki. Of course, no, you would try to quell those rumors by saying he will talk to the Vice Mayor. Pero kung mo lagi na kung transparency lang, and I don't know kung saan po itubag ni Vice Mayor Mike Rama ana nga basig maingon sa transparency sa una siya ako may mayor nga kuan man wa man ko naghimo ana posible ba nga yun ana po 14 years na kuno niyan daan ining Sinulog Foundation. So tingali doon ay mga nakita nga mga whatever, no? I think mas maayo nga magstorya gid sila kanang storya nga no holds barred, bahalag man dagko yung tingog, bahalag mag-away mo, basta ikaw man ma-okay mo kay mo man ay importante, di ba? Ang kape dili man mo lami og di nimo ukayon. So usahay kinahanglan sad kutawon para iniglugdang lami na. Tunay pamahayag si Governor Rama kagahapon, Vice Mayor Rama kagahapon nga murag na siya gipasangillan nga tao nga mo'y gusto nga mag-away sila ni Mayor. Wa ni sulti. Insya dunay gusto nga mag-away mi aw di magkaaway gyud. Pero mo yung kag dunay gusto, remember wa pa election nigawas naman gud na nga mga issue, di ba? Na ato yung nga report. Kinsa man ang tawhana nga bisag sa wa pa election. Kinsa man kaha. Nako yung nahuna niya. Ako lang niya. Pero nako'y kolom ugma sad. Tapos sa tagal sa mong kolom ugma be? Ang mauna atong iskutan nga nagkabingkil ba tungod sa akong konsil Rama si Rebella. Akong gibutang dito ko akong gisulti nimo nga tingalig iyang ligunon ng iyahang kuan ang iyahang Team Rama. Unya mudagan siya pagka-mayor against Rebella. Kinsa may ang vice? Wa taghabawa na ko ibutang dito kinsa iyang vice. Unya manuha siya join siya there is BOPK kana akong gibutang nito tunlo ni Engarbo nga moadto siya dito ni kanhi Mayor Tommy Osmeña. Kinsa man ni si Mike Rama?
Pana akong ibutang ito, o dawaton ba siya ni Mayor Thomas Mena, that's another thing. But once inside BOPK, iyan paniguhaon tingali nga, siya may mahimong standard bearer, kaya mo maghapon, di mo magkaatbang label yaw, dili ka standard bearer. Kay kung ugaling, mo man worry ka neto, kung sa oposisyon sa Tami administration, kung ugaling, muragan siya pagmayor, muragan sa Slabelia, ang bisan kinsay kandidato din sa BOPK na kung kay gawin ng malaw. So, kanang ihapon, balik so, nagkuhan sila, naghiniusang puwersa sila. Pero ang imuhang tanaw, kung basihan lang ang mga hisgot-hisgot karon posibleng mausab ang kamada. Usab yun. Usab yun. Bisan kan tupak hebaw naman ko nga pinugos man tong maong alliance ba? Oh, di ba mo bitaw atong giingon nga naana na sa una pa election nga duna na. But when you kung mutumbok ka og particular person nga no man, I don't know. Pero kani bantayanan ni kay kung inaaron pa lang og tinuod man gyud ganing nangliki na diha ang pundasyon, mausab na pong kamadas konseho kay siya be presiding. Yeah, pero di gihapon magsilbi kay jutay ra man kang Mikey ron na kauban ng konsehal. Kinsa man gyud ang identified niya, syempre Edorama yan ang pag-umangkon. Usara ko nung utana ko gahapon sa usa ka mga sa usa ka insider ko kinsa magitawag pantag usara usara man ko no sa incumbent. Oo. Kaya pantag i-appeal to nimo nang appeal de sa kartong mga mga former kanang mga sitting gyud kanang mga naakaron. Usara ko no. Really? Usara ko no. So muna gisulti sa kuan ako sa tanawa ko. Meaning si Ontiveros dili iya ha. Bago pa kaya na si Ontiveros. So Labelia si Ontiveros if ever man gyud gani. Si Joel Garganera. Joel Garganera is amigo man ng Raymond. Amigo na nila Mike Dino, amigo na nila Belia. So Labelia siya. Si Jerry Guardo. Guardo, bago na nibali dito. So PDP na siya. Si Dave Tumula. Bago na siya nagibali. Si Ninya Mabatid. Iya hamang gina kay kontra man sila ni kuan ni kontra sila ni Tommy ug panantag mo address Tommy naturally siya but as of now ang katumanggod nga gituhuan nga amigo kaayo ni Mayor ni former Mayor karon Vice Mayor may krama nga si June katong sa Antecom kuan si June Alcover. Oo. Mura maggituhuan gidurahan nila nga suod kay ning may krama gani nagkabangga ni sila sa usa ka broadcaster tungod kay murag misgut-isgut nitong broadcaster against Mike Rama. Kining, so, ug mo nang kalakiha, if he is your friend, I am your enemy. So, si niya, babate, di hagin, speakas. Okay. So, Raymond Garcia sa dili na siya. Di ama siya diring kon Mike Rama kay bali-bali man ang Mike Dino. Si Raymond? So solo flight na lang siya kasi wala man sa si Joy Pesquera kay nagpapili man to pagka-kongresista. Mo lagi na og i-appeal nato ang wa manaog murag mapunan-punan si Edorama basta mo isulti lang ko si Edorama ra tingid ang uban siya hilom-hilom lang na. Kay muna ko na kuan if ever but tako pa kay gawon nga mausab na no kun pagsingabot ng eleksyon. Pero kung mag-istorya sila mas maayo kay sayo pa kaayo para nako no kana para nako adjustment period pa ba mo gina di na ko gusto ba human sa election kalimta na to labi na gid ka partido ta bisan gani kaatbang ta sa partido kalimtan sa na nato partisan politics. Let's work together for the good of the majority. Kanang magsingabot ng eleksyon balik ka santa sige baho sa dai kanin tarawa si Ahong Chan mas baro si Ahong Chan. Yan itong ako ning gi-editorialan kanito, kaya naman ko editorial to RC, na kadtong pag-override siya veto, ikinahanglan og napo, 2/3 man of the 14, napo. Wa makaabot, wa ma-override ang veto kay siyam ra. Yan, duha ra man ganaya ha. Kada raman si De La Serna o si Kwan, si Yap, Nelson Yap, mura iyang duhang konsehal. Unya 14 ka buok. Nga naman nga siyam raman ang nakuha as pikas, ang 5. Ang usa man gud, ang SK chairman
ni abstain ang katong duha si Herrera og si Kisalgusa ni abin sa nila ni De La Serna og ni Nelson Yap, wa sila makakuha sa 10 votes nga to override. To override the veto. So, wa. Karon ko nga, unsa naman eh. Yan na yun. Grabe na yun. Mi-announce kagahapon si Mayor Ahong Chan nga doon na siya suportar sa wow na yun ka mga konsihal. Gikan sa lain na partido. Sa partido ni Paz? Sa partido sa mga Radaza? Yan, partido sa mga Radaza. Kinsa man sila? Mau sila? Pang-Ahong Chan, Councilors Marshall Icom, former Vice Mayor ni Canelto, ni Mayor Radaza, Queenie Malingin, nasuod kaning... O katumaning ko katong beauty queen ba ni Mama sa beauty queen? Mama's beauty queen. Herself, kini siya, kuha siya international model ni. Okay. Si Ricardo Amores, kini si Amores, si Amores mo man nag-author itong i-override. Gregorio Pakibot, murag ba ni ang ni Bali. Gregorio Pakibot, John Reyes Topa, Efren Herrera, kini ni Bali na daan. Rex Panggubat ug Sangguniang Kabataan Federation President Laika Tampus. So, naanan niya. Sa ato pa, punan siyang duha, siya nagkanayon nga ang upat ka mga konsehal na alalay nila ni Kanhi Mayor Boy Radaza o ni Congresswoman Paz Radaza, ni padanag hatod kawat na musuportar sa administrasyon. Kini sila, si Konsehal Flaviano Hias, Rudy Potot, ako ni Higala, Jose Dungog, ug Association of Barangay Councils President Eduardo Cuijon, ako sa ning Higala. So, mauna, wow na tanan ang iyaha, no? Two original allies sa Manisya, ug ang commitment nila na kung doon na kung ipapasar ng ordinansa, basta makaayos katawhan, kay magtinabangay sila, suportahan nila. Unay nindot, dili babagan. Kinsa tong usa? Attorney Hias? Konsehal Hias? Classmate din ako sa law, nakadaog din yung konsehal din sa... Abi na kung Hias ganila, Hias ganila siya. Yes. So, unsa may bugti nini, kinasa man mo, hindi may bugti. In return, ang mga konsehal na bisaan na musuportar ni Attorney Mayor Ahong Chan, gitagaan og dugang staff og legislative assistance fund. Lugwa jud ayon. Fund for the projects. Si Chan nagkariyon nga wow ka mga konsehal kanaa karon kaniya, gitagaan og napo ka mga staff matag usa. Maura gini akong hangyo nila na suportahin ko kung makaayos siyudad, kung buhaton niya, kung doon ako buhaton makadaot, ganit siyudad, babagi ko. Mao ni akong deal nila. O ang four other who are expected to join soon will also get additional personnel. I expect na smooth ang operations sa administrasyon kay mo niyang giampo kuno sa mahal nga birhin sa regla. So, anak na. No? Anak na. Maunan na. You do know, this is it, pansit. Mauna gyud na. Pero mao lagi pod. Makarason man ang mga konsehal nga ang among pagpapili dili man to para sa among mga kaugalingon kundi alang sa kaayuhan sa katawhan. Kinsa man kami nga mababag kung mao kini ang kabubuton sa kadaghanan, di ba? Manglugwa biya day na. Yes, nya unsaon man nga ug pananglitag dili mi musuportar. Di ba? Kami po'y mabasol, may mabasol kay wa tay mga proyekto sa tuwang mga distrito. Tatagaag staff para po hikay sa mga kwan. Di tatagaan og pundo para ikapahigayon sa itong mga kwan. Mo gyud na. I just hope nga dili madinumtanon ang mga Radaza kay, may ubos yun. Kinsa may ubos, no? At kini mga tawhana, karaghana nila mga
radasa gini. Ang uban ini mga kuan ba, mga balikbayan man ba? Nga ni tapos ang term kanadto after three terms. Unya ni pahuway lag sa katuig karon ni balik nangadaog na sa usab. But they were under the ticket of Boy Radasa. Mao man gud kuan kaayo kay subok kay palandungon ba nga ang ticket ni Boy Radasa ang iyang mayor o vice mayor si Boy Radasa mismo ang iyang pagumangkon si Harry Radasa amoy midagan pagka vice mayor pildi. Pero ang iyang mga konsehal duha rin na tagak ang tanan daog. Ang duha gud kang ahong tiyan kinira si kuan, kinira si De La Serna o si Nelson Yap. So karon tubo murag ka na maghimo bagag paan nga butangan nimong kuan. Butangan kuan patubo. Yes, sa balas to ba? Yes, to. Butangan nimong yes. Para mo tubo. Sugan tubo So, mao man gina no kay ug pananglitan gud ikaw mayor. Magkuan gyud kay. Bisag unsa nga imuhang amumahan og kuan tarong mo kuan gyud na. Ang atong gatos gutom ka. I still remember one former barangay captain. Karon murag nabalik naman kay si barangay captain kay that time murag iyang anak mo ipalagi barangay captain. Nya siya kay paway sa siya pagkaman karon murag barangay captain sa usab. Kita mi pagka birthday siya nga amahan. Broadcaster ng iyang amahan, patay na karon. Yun siya nga meeting mi ni kuan. Ni kuan, may krama. Pildi na, Tommy Usmay niya na mayor. Meeting mi. Nya unsaon ta man eh. Sige lang tayo, ano, bisa gutom na kayo. Daot na kayo tanan. Pero bila nang pabili na niya itong partido. Pagkakuan sad, pag ini karon sad mga eleksyon, balipod kang tami ningon pod, it's okay if you need to go to the other side in order to do your job properly, it's okay. Pero reverse psychology sa siguro tong iya kay wa man say nang nambling gawas lang atong uban siguro na pero mana alegring politika usay makasapot sad makalagot sad usahay. Oo, pero that's reality in Lapu-Lapu, that's political reality. Unsa man nimo og magpabili nimo og sigig uban-uban nimo. Unya di nimo lawgan. Barangay captain sila wa sila ikahatag nga proyekto silahang mga constituent. Pero karon no, medyo nausab ang kamada sa barangay, especially with the announcement nga ang eleksyon murag mag-una pa ang eleksyon sa local officials kaysa mga barangay captain. Murag nakaingon ang kapitan, di ay mag-una dai mo pues. Muna na nga tanaw nila sa barangay kapitan. Tingnin na to. Muna yung makatabang na to. So, well, that's politics whether you like it or not. Saan mo na mo, yung anak mo ng politika. But para na ako I'm not against that, no? You might call it political opportunism, ang uban yung balingbing and so on and so forth. Okay lang, basta kanabang dili lang kay hilas ba nga imong tumugtuyo kwarta ra gyud. Lain pud na mailahan man na nimo ang inaana pud nga mga klase nga mga kuan, mga tao. Basta kay if this will mean better services for the people of Lapu-Lapu, then padayon. Yes. Para kuan gyud mulambo gyud. Pero kung yun ana ang politika dinhi sa atoa nagsugod-sugod na og tinahiay, hinilutay og inamamay, dito sa kauluhan nagtigi si Lagman og Sigo. Gi-question ra gud, nangutana ra gud si Lagman nga unsa man gyud ni mga malasakit center ug ang tubag ni Senator Bongo murag napiko. Ningon man ra man si Lagman nga walay legal basis to support that the PCSOs providing funding for the malasakit centers, which he questioned was murag gigamit nga vehicle to further the candidacy of Senator Bongo. Pero ang tubag hasta ako nakugang sa kuan nga no inatob sa tuyan tubag ningon si Senator Bongo, there is also no legal basis to help repair your face. There is no legal nga basihanan sa pagtabang anang paayo ani mong naong ano mo tunong sa din siya. Pero murag kuan in that arena mas maayo nga magkat-on og
kanang mellow down, especially because most of these proceedings Kining use diplomatics. parliamentary procedure. So giingnanan siya ni kuan lagman nga, merit and reason cannot be concealed by unparliamentary language and malevolent innuendos. Dugo sa datong ilong ato sa to. Abti ko ni mo explicar kini si Lagman. Nakabasa naman tako silang explanation niya na I was satisfied with the explanation ay may tungkol sa Philippine Charity Sweepstakes, nadaan na ng sweepstakes nga naingon ni Ana, i-consolidate lang diha, and so on and so forth. Okay naman dato niya karon na hinoon mo using those unparliamentary languages murag nakagrabe na hinoon. May nataso po explicar. And leave it at that. Sa malakon. Tas mga mensahe. Good morning, sir. Straight man ko og sinulog. 5 years na gyud nindot man kaayo ang pag-organize nila. Okay. Ato ko nung nag-hosted ko, ganahan sad siya, nalingaw siya. Thank you. Pero murag din na to mausab. Tanawon lang na to kay daghan man sad kaayo. Para nako, thank you nga nalipay ka. Doon na sa uban nga maingon nga. Di sad sila nalipay. Labi pag ka ng kuan. Basta ako, I'm just grateful for the opportunity. And I did it not for me, not for whatever person. I did it for Senyor Santo Niño. And para nako, that's the most important thing. So sa mga umaabot pang mga hosts, good job. Good job daan. Kaya di nalalim nga makasurvive kag straight anang from morning until finishing. Dili na ingon anak ka sayo, no? Bisag yaw ra ka diha pero kapoy na sakit sa tutunlan. So ang importante nato nga magpadayon ang atong pagpakita sa ato ang pagsalig sa ni Senyor Santo Niño. So may unta og napamaigda kong panahon, mahilot na lang na ang ilahang Sinulog Foundation versus Sinulog Board. Ang importante nga mapabilin ang sinulog yun. Mangutana lang ko ma'am kung unsa nga barko ang nasunog gabi katuning gihisgutan ka ganina. Light Ferry 16. Nga gikan sa Santander, no? Sa Sambuan. Sambuan, paingon sa Dapitan. Sir, may buntag, doon na ba schedule panghatag sa senior citizens financial? Pila ka salamat ikang Lita Zozobrado of Mambaling. Wala pa man yun, ma'am? Okay, ang latest niya na kay gipugan mo dato kay ang kwarta man gud niya nagikan man sa katong halin sa SRP sa SM, doon na order ang korte nga pwede na magamit, so pwede na tingali. May buntag Pinoy, hinaot nga tinudoon ni Presidente Duterte ang pag-assert sa atong pagdaog sa arbitral tribunal mahitungod sa West Philippine Sea. Bisan kun wa ta mag-expect nga mudawat og musunod niini. Apan ang importante nga ipahibalo na to sa China og tibuok kalibutan nga aktibo tang nag-claim niini og manalipod niini. Hinaot dili magpadala si Presidente Duterte kay karon pa friend sa China nga sekreto raglabok pa friend. Okay. Kining di sa lain di ay sa katapusan. Si Kongresista Raul Del Mar sa Cebu City North District gustong mapasabot sa Department of Transportation kung DOTR ug National Economic Development Authority kung NEDA. Ining pagpamubo sa ruta sa BRT kung Bus Rapid Transit gikan sa 22 kilometros 13 kilometros na lang. Ilang giusab magud ang ruta unya inana ba? Yeah, privilege speech na atol sa regular section sa wanan sa House of Representatives para mapaabot ug mahatagan og alibyo ang isa nating kahod sa trapiko. Okay. You know, what I know about these things, kung galing kay Chairman Magugos Infrastructure Canada, if you alter what was approved, for example, labinan ining murag dako-dako nga kausaban from 23 kilometers unta himon lang 30 kilometers, you have to go back to square one. Really? You have to go back to square one. Again. Huh? You have to do everything all over again. Yes, you have to go back and present this again to the ICC. Dili na madag ingon ng anak mubo diretso. You have to study that. You have to study that. Basig doon na yung mga maligsan. Dili na mahitabo. Di na mahitabo. Basig doon na yung mga propriedad nga maligsan sa original nga ruta. Tingali. Wala din pa naman ko. Murag naman kayo na ako. Murag naman kayo na hinumduman. Ato yung padangat ang giandam ni Tatay Dodong ano yung pulong kinabuhi.
gitingmuha sa Ginoo gikan kanato mao ang atong pagtuo. Ang tao nga may pagtuo misalig kang Hesus. Sa Marcos 6:4-5 ato kining mabasa. O ningon si Hesus kanila, ang propeta gitawod sa tanang dapit gawas siyang kaugalingong lungsod. Sa iyang mga kadugo o sa iyang banay. Wala sila makahimog milagro dito gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot. Niya itong pipila ka pasakiton. Unayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wa sila mutuo. Dini ato masabtan nga ang pagkaway pagtuo sa katawan may makapugong kang Hesus sa paghimo og milagro. Ang tao nga may pagtuo dili na magkinahanglan og milagro kay siya misalig man sa gawom sa Ginoo sa pagtabang kaniya. Kay iyang pagtuo mo ang magkaghat sa iyang nakita sa mga talagsaong buhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Sa 1:20-29 nag-ingon, unya, ningon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan katong muto bisan wala ka kita kanako. Kung gusto kang makadawat og milagro sa imong kinabuhi, pagtubuha gayud ang imong pagtuo. May soul, mo kini ang pulong nga maghatag og giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Ganito naman, ang among pagtuo mo iyawi aron maangkon namo ang milagro nga among gikinahanglan. Hatagi kami sa grasya aron kanunay kami ligon sa maong pagsalig kanimo. O diha kanimo lamang kami mututo. Amen. Ang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Kung kinabuhi ni Tatay Dodong Chua tapos niya tulumanon. Magpasalamat sa COI, sa Philippine Airlines, IPI, Talon Herbal Plus o Lactopathy. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayan at Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. Sa mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne, Sir Cleofer, Sir Michael, Sir Adele, Sir Raymond, Sir Bruce, ug sa Studio 2 si Ferdy. At ang itong mga balita karong udto sa mga balita sa alas 12, humanin ito Santos nga misa nga manukad sa CCTN Holy Family Oratory. Unyang hapon, ato mga balita sa Sairi 47. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello